Niining kalibutan nga atong gipuy-an mo sugutag sa dili. Nagpuyutan niining makalilisang nga daghan kaayo nga problema. Kung ikaw ang akong pangutan-on, nagtan-aw ka karon na ako kay problema. Sa imong kagalingon, sa palibot, lakip na ang atong gayud nga puloy-anan. Apan sultian ka nako nga bisan luyo niini gayud nga mga pagsulay problema nga atong gitubang, adunay paagi nga ato gayud nga masulbad ining tanan. Ilabi na sa ato gayud nga mga magtiayon, amahan, inahan, dako ang imong katungdanan sulod sa puloy-anan. Bisan unsa pa man kadaghan ang inyo gayud nga problema, hinumdumi ang inyo gayud nga pagtinabangay importante ug labaw sa tanan ang inyo gayud nga paghampo. Yes, prayer is the ultimate act nga din ato gayud nga gikinahanglan kung gusto ta nga atong madaog ang mga problema sulod sa puloy-anan. Remember, kung unsa gayud nga ato gayud nga mayayungan nga problema diha sa puloy-anan, ang tanan makaya na nato. Busa ikaw amahan, ikaw inahan, kumusta ang inyo gayud nga paghampo? Naabamoy higayon nga kidin kamong duha nagampo. Hinumdumi, importante kaayo na. Kung gusto ta nga atong masinati ang kalinaw kalipay bisan ngadto sa atong makabataan, prayer is the key. Importante ang atong gayud nga pagampo. Busa karon hinuklugi ug hatagi og panahon nga diin ikaw ingon nga kasakop ni ana gayud nga puloy-anan, na ay panahon diha sa pagampo. Ludi, iapil na diha sa Ginoo. Amahan ug anahan, magtiayon bana ug asawa. Kinahanglan atong buhaton kini gayud nga bahin sa pagampo. Kung ginahan ka ni ini gayud nga short nga video, paliho og comment. Kung imo ba gayud nga i-comment sa imong kagalingon nga magampo ka, ikaw nga bana, ikaw nga asawa, ikaw nga sakop sa pamilya. Daghang salamat, ang Dios magapanlangin kanimo.